Nagandam na ang buhatan sa Commission on Elections o COMELEC Kidapawan City alang sa voters registration sa sanguniang kabataan o barangay election na gitakda karong umaabot ng Desyembre 5 ning tuiga. Sumala pa ni City Election Officer Angelita Failano nga nagpagula na ang COMELEC Manila o resolution nga magsugod na ang ilang preparasyon alang sa maong eleksyon taliwala sa gisugyot nga pag-postpone niini. Matod pa ni Failano nga nakikalayo na sila sa nagkadaiyang mga ahensya ug magpahigayon sila og meeting ngadto sa mga barangay officials aron sa paghatag og orientasyon kabahin sa proseso sa registration. Dugang pa nga nagaplano sila nga magpahigayon og 1-week satellite registration sa mall ning syudad alang sa mga magparehistrong individual nakip na ang pagpahibalo sa mga batan-on sa paggamit sa ilang katungod sa pagbotar. Giawhagsab ni Failano ang mga kabatan-unang nag-edad 15 anyos pataas nga dili sayangon ang higayon nga magparehistro sulod sa 18 kaadlaw, sugod Hulyo 4 hangtod Hulyo 23 ning tuiga. Sigun niini nga abri ang ilang buhatan gikan Lunes hangtod Sabado alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon ug mamahimong magdala lamang og mga valid IDs o birth certificate alang sa pagparehistro. Gikan sa Kidapawan City, kini si Ronda Patrol 28 Dizel Libong para sa Ronda News.